Hi ka mga nice people. So ikaduhog na ni sa atong pag-prepared sa atong estudyante. Gani ha, human namin pamalit sa iyang mga kinahanglan. So karon ka mga nice people, karon so ni ana ta sa ikaduhang hugna sa Bisaya pa pagpreparar. Preparar o sakto ba? Oh, amo nang gipang trapuhan ang mga boxes kay aron dili na may magdaog mga traveling bag o unsa pang mga bagbag diha. Sa may imong sudlan pud og muuli ka sa imong mga bulingon. Plastic bag. Oh, plastic bag mo musugot lang mag plastic bag ra imong sudlan sa imong mga bulingon. So need jud tali na og katong bag nga anaon ba dong katong ana nay siper-siper. Kinahanglan talita mo palit ato. Katong siper ana lang nay bag. Oh, katong ing ato. Carry lang. Oh, makari lang para sa imong bulingon. Oh, nagtrapo na siya sa mga boxes nga pagabutangan sa iyang mga sanina. Unsay imong ibutang dire? Sanina. Oh, iyang mga sanina. So pila ka kadlaw nga to mag-stay? Upat. Mao na nga bisan og 4 days ra siya mag-attend og face to face. So and the rest nga days sa mabilin di ana sila muli na siya diri sa balay. So ang nahitabo ing ani ka mga nice people, pila ka days mag face to face? Upat. Unya pagkahuman inig uli nimo. So Monday ka mag-start. Monday. So inig ka until Thursday. So muli na ka pohon inig ka Friday. So today is Saturday, July 16. Sakto ba? Oh. Today is Saturday, July 16. Mapuhon, July 17, amo na ni siyang ihatod. So, mag-vlog na punta sa among paghatod ngadto kay aron ma-update mo na mo kung aron mapakita sad namo ang iyang boarding house ug ang iyang eskwelahan ug mapuhon. Basta way mga kapulian. So, karong adlaw, July 16, 2022, mag-prepare nami sa iyang kanang dadunon nga among napalit dito sa G&F o sa Pure Gold. So na naman tay unang vlog sa atong pagpamalit. So karon ikaduha na tong vlog bali part 2 na ni sa atong vlog nga pag-prepare na pud sa iyang mga dadunon para dili tama kuan kanang maapiki sa among pag-travel or pagpangandam para sa iyang mga gikinahanglan para sa ngadto sa iyang pag-istihan nga boarding house. So para pud makomportable pud ang ning atong estudyante nga kanang ang iyang panginahanglan na jud kay first time para ba nini nga ladyo or second time katong nag-retreat mo sa pagka grade 10. Second time around niya bali 3 days mo katong pag-retreat ninyo pagka grade 10 no. Pero lahi naman gud to. Lahi man gud to kay sa karon. Taas kuan na kay kuan na katong na kay freedom para mubuhat sa imong pagabuhaton katong nag-retreat mo. Diha may nagatiman ninyo mo eating raman mo ingato iniguman ninyo og lahi ang pag-retreat nga naladyo ka, lahi pud ron ang imong lahi pud ron ang pamaagi sa pag-boarding house nimo kay mo eskwela naman ka. Ang katong pag-retreat kay inandaman mo nga to sa Madrid. See? Ang karon kay ikaw na may mag-andam sa imong self. Di ba? Sige lang gihapon bitaw. Mao ning ang akong anak. Sige lang. Di ba? Way libog. Karon man kamot na ko ni just ijang kaugalingon. Basta mudako na tan. Mudako po ang atong obligasyon sa atong kaugalingon. Dili na lang nilabhan kay kanang nakakaber man eh. So, wa ni buling di ni abugon.
makatipid ka sa imong sanina, ug mapuhon, matog na maka dito, ang imong isanina, ug mapos panggabi imo na pong iniguli kita nimo sa eskwelahan, imong ihangir ang imong inubuan, kung pwede pa ba, ilisan total, panggabi raman imong iili, isuot. So pagka Lunes sa gabi, ang imong gisuot pagka Domingo sa gabi nasa isot. so ini ka Lunes sa gabi diyan ilis na po ka another day. Kaduhan mo isuot ang imong sanina. Nga pang balay. Oo. Sige. Total na ang tuang kasi eskwelahan. Full day ba mo? Half day lang. One lang half day. Half day morning ra mo mag face to face. So mao na imong hanger. So ini abot na to puhon. Ako may mag-biddings. Imong habol. O tuara ang imong umlan ni mauna na imong umlan. Oo. Oo, sige. Oo gihapon. So unsa pa may gikinhanglan? I-close na imong imong boxes diha. I-close na nang kumpleto na ang Check na na. i-check na. Okay na na. Ako isa ni nga pang balay. Kumpleto na. Sige, i-close na kay aron ato na nang i-sit aside kung unsay angay pa na tong buhaton kay buran ta ingan ni og naglayas. Practice. Practice rado. Sirado na. Sirado na. Nag-DIY na lamang may og laklak, amo na lang gibuhuan ang wait sa box. Aron safety ang iyang sanina. Di way maglaing magkaraw-karaw kundi siya lang. Kana. Sige kana. Kana mo imong sudlas imong food. Pero na ang outfit kay kani. Sige, okay. It's up to you. Pero kanang imong mga food og dili na mahurot inig basin og mukino ra na after 10 days. Kinol? O kana sigurong biskwit pero kanang imong milk mahurot ka na nimo. Dili. Uy, kadako ba siyang milk? Buraban siya og anakan. Sige na, okay na na. Dili jud mabuntas ning estudyante ha. Kana ni guro ga jud ijang baon. Pastilan. Iapin na naman po dagi mong baso kutsara din ha. Ginoo, di puparkan si ang batang dako. Kana pwede na. Green man. Sagli naman green. Ayun salam ayun lamang na i-open sa. Ilang sa. Ipiko ang plastic, ipiko. Sige. Ngaray na lang na ibutang. Ara. Ana. Di anay wa pa may iyang bulingon so amo pagisudlan og hanger og iyang sapin sa iyang kanang kutsyon. So mao na ni inig uli ing ani pohon, bulingon na. Pwede nang di na sa ila kini akay imo man ni mga kuan hangag na mga wat manguha ana. So kadto a food importante man to nga isip ang imong food. So kadto mo ilak kiri. Sige ilak na. Mag na lang ug kanang spoon and fork. Sige i-file na. Ikip na ng imong kajawihan diha. Usaray dad Okay ka mga nice people, humana ang atong pagpangandam sa mga dadunon para sa akong anak sa iyang pag-eskwela sa college ngadto sa Palo Leyte. So mao ni ka nice people. Daghang salamat sa iyong pagpananaw ug katong wa pa naka-subscribe sa akong channel Alma Joy Vlog. Please subscribe my channel ug pindutan na sad ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos. Okay ka nice people.